Trabaho na ta, trabaho na. Grabe. Wag tang kinilaw agaon, hayran ni ron. Karon pa mo makakita mga agaon kinilaw nga hipon o ginamos og gamayng tiki. Mga agaon, guys, kamuti. Grabe. Tayo. Iyo mo siguro lawas gipintana ninyo? Ah, tama na eh. Apel pa rin. Apel ka lang. Lumoy ba tao? Iganan mo roller ba? Iganan mo itaktak kayo. Dili mo itaktak. Mapiksan mo. Tanawa ko na yung lawas oh. Tala na ito karon. Muranin mo kagipatisan. Sige, langas. Terbuhan na nyo. Gaba, Padre. Grabe naman mong ito, ma. Pre, mamaw. Ang kulor ng gipintan, pre. Whatever. Grabe, grabe. Focus deh, fokus. Ala, fokus. Ikaw katawa-katawa eh. Ay, kau katawa-katawa eh. Cokol ka? Pintal ba na? Agak bray. Asik, wal bulo. Ini pintal lo, topik. Ako, pintale. Ito ka ba strong ko? Ha? Strong! Ala, abi man ako kisame oy. Kayo ko amili oh. Abi na ako dito. Abi na ako kisame. Asik. Pintal-pintal na bro kay. Pintal ka. Abi na pre. Wah, balik dire. Kung di magsama, kailan magsabat kita, tabang pa mo. Kana yung kisame. Tama ba ni bro? Allah. Bagta. Gigi. Mudagan na. Ate nagdade ko kamande. Data. Trabaho na ta, trabaho na. Mga agaw na ratong putahe. Og dira atong pinakalamihan nga vitamin. Yes! Lami ang tirada ng ano? Lami ang Tubig, tirada, saging, mga kaon. okra, taong. Ginamo, sipon, buwan. Magpabudlat na sa mata mga agaw. Kinamos. Hipon. Pasamot. O mga gaon, wala na kasi siburize! Data mo kay magmaliw na may goodbye tomorrow morning! Mga gaon, mag-cooking show na ko, mantika! Sunod mo nyo ang talong ilunod! Yara ang talong ni Carla. Yay! Dili na po! Sunod ang saging mga gaon! Ato tabunan! Mga gaon, ato na rin pakuratan na tunggay. Gayo kang okra. Diri na problema mga gaon, di barang. Mga gaon, magsuko na tayo mikos-mikos sa atong kinilaw nga remix. Kukumarte ni Lonod ang kinamos. Ang ginamon, magpahaslam sa mata, Diara! Sunod ko kumarte ang hipon nga. Buwa, ilunod. Ang uyap nga gibutangan no kasen, Diara! Sunod ko kumarte ang lamas, ilunod. Ang lamas, Diara! Sunod ko kumarte ang vitamins, ilunod. Ang vitamin sa mga gwapo, Diara! Grabe. Wag tang kinilaw ang gaon, hayran ni ron. Atong itornido mga gaon. Kayabak naman na. Kula moso mga gaon, kaya nang hinaw ko ato naging adlaw. Tingin-tingin mo dapat ang gas. Premente man na. Ha? Premente man na nagpingit. Sana yung may kinalawan. Mo ni mga gaon, kinilaw ka sili nga naay gamay nga subak! Karon pa mo makakita mga gaon, kinilaw nga hipon o ginamos o gamayng tiki. Sunod ko kumarte ang bitsin ilunod. Ang nagpaubaw kang lindoy, katingoy ang proktoy, Diara! Sakto na kay maupaw taga-apila na. Atong itornado mga gaon.
Sunod ko kumartin, ilunod ang tuba nga gikan sa punuan. Ang suka di maras tiara. Ay, sige himang-himang diap. Atong tornado mga gaon. Lamian ni mga gaon, murag pamina ko di masabtang kalamian ni. Karon pa may kasuway, o mo kasuway. Panilaw mo, murag okay na ni mga gaon. Atong patilawan kang kumartin. Kumartin, pasok 24 oras. Sa timpla. O sa may timpla, pre. Mayra? Ayaw igubay mo. Pugi imong pagkagwapo. Ay. Pugi gyud. Mga gaon murag okay na isang pinawaw. Mga gaon, plaster na. Nari ito spiro. Mga gaon, dada itong ispiro. Si Juan Bunog Kulyamat. Mga gaon iting na. Sabi na yung mga mini vlog oh. Yawa na po sila GoPro. Yeah, ngiti ko kan. Mga gaon, suwayan talikao ng kinilaw nga remix. Mga gaon taong. Anak sa kinilaw. Hindi ko nung hangas nila. Patay naman ng hanga na. Datoy. Kuya, mga gaon na nabagawa na mong spiro. Dugay-dugay na mga kuyog. Puro sili oy. Kami sa kono eh. Alamia, oy. Sagbot. Bunot na. Buwang na sa wan. Gaon, kumpay kandeng. Buwang na sa lapo. Turat mo ah. Alamia, oy. Hindi sa kono eh. Ning okra o ganang kon magbuhat din mo. Grabe mga kanding oh. Ano lagi pagkaluto saging? Hindi ay. Bante. Tanong mo. Kulyo. O kaya do. Tara. Ikapay mabaw husay, oy. Isda ni. Tutok ko. Sapol. Magaon, guys, kamuti. Aboy. Grabe. Meniko mga bro. Ay, bangnaon dyan din eh. Ngano yun? Tigom na. Kusog pito ka. Paano kaya? Kapuy nag-abli oy. Doble kang ipatso sa imo. Tayop! Nauyog ko. Mo lagi sumbang ako lang. Paka kaya nila ko gilid. Kis. Ayaw. Babal mo murag septic off. Buwang na. Iyo. Kakit. Kami daw. Dali. Dali, likod. Dali ba? Dali, pre. Mga mo makanang naong ni Dali ba? Kana. Shout out! Og shoutout kong Cirelo Loves Kita, Sunny Boy si Balbuena, Angelo Espartero, Lawrence Kiamco Mark, Eric Vlog, Sila Olareb, Ordinas, Nisa Sibil, Janrel Nino. Shoutout yung mga gaon. Og shoutout lang ko ni Dumalako family. Christian Jerly Perez. Og siya ko iya ko nung uyab Francis Conserman, Nestor Sino, Paul Riquerme. Shoutout. Shoutout kang James TV, Juan Dumogon Dumikal, Tor Villacorta from Japan, Gagang Mansog Urgada from Pagajan City,
Jean Akala og ni Jennifer Rivera. Shoutout nyo ga. Shoutout kang Lee Gonzaga, Haya, Lahay o kang Airborne Atinig, watching from Bohol, o ka sa Lenjen, o kang Labtika, o kang Danilo Senior Kalisan, kang Nestor Sino, o kang Imelda Elivera from Agusan del Norte. Shoutout. Shoutout kang Cherry Batukan de Los Santos. Shoutout from Consolacion, Cebu. O kang Francis Navales. Shoutout. Shout out ni Melvin Laguna from Butuan City og ni Meljon Lucanas from Surigao del Sur og sa family Lumadad og Ganansares family, Arancana family og Iramis family sa Sitio Tomas, Davao del Norte. Shout out! Shout out kang Charles TV from Massachusetts, USA. Leo Lungay. Francis Conserman from Dika 5 Basak, Lapu-Lapu City. Nestor Sino, Flor and Elvin Surban og sa Surban family from Iligan. Asikyaw family from Balingasag, Misamis Oriental. Rico Lacunya from Oslob, Cebu. Aldos ng North Cotabato from President Rojas. Gabukan family from Andres Abiliana, Cebu City. Flor Sikido from Ormoc City. Benvenido Advincula Jr. from Bukidnon City. O kang Carl Pable from Sitio Tipo, Aningan. Shout out! Sa wapa masataw na comment lang mo gotro. Wow!